Welcome sa Palami Drama. Subscribe na. Oh yeah? Maka-ana-ana jud ta. Welcome back sa atong Palamay Drama. Karon mag-upload na pud ta mga listeners sa atong Palamay Drama compilation part 97. Dili pa ta magsugod sa atong drama. Basa sa ta sa atong mga comment katong last nga gi-upload nato nga part 96 para natay ma-intro vlog no, para dili ta ma-reuse content mga listeners. Ug balikon ako sa pagpahibalo no, katong dili day ganahan maminaw sa atong mga istorya o sa atong vlog. Pwede ra niyo i-fast forward mga listeners dito ra mo sa drama. O magbasa na ta sa atong comment. First comment na to, si Ma'am Mary Grace Pamugas. Thank you kay Sir Idol, lingaw kayo kong Lando siluso oy. Atay ug ako na asawa 3 days ra pinakadugay lubong na ko ang buhi. Haha. Makalingaw kay ko nga ang comment ni Ma'am Mary Grace no. Kung sa iya pa ko nung sitwasyon ilubong daw niya buhi ang iyang bana. Grabe bitaw ka siloso no. Das na tong gi-upload no kato si Lando siloso kayo. Luya ang taon sa asawa no, ipasuot na tong lawlaw nga panty ba. Luya ay joker kay itong drama no. Salamat kay kanimo Ma'am Mary Grace Pamugas sa imong perming pagsunod ug pagpaminaw sa akong drama. Daghang salamat sa imo ma'am sa imong pag-comment. Daghang jud kay salamat. Si Ma'am Balbina Tapalis, thank you sir sa kanunay nga pag-upload nimo. Padayon lang permi sir na arami nga mo support sa pagpaminaw nimo permi kay maura ni among lingaw samtang nag-work me. Salamat pud kay kanimo Ma'am Balbina Tapalis na naadjud pud ka permi no nga paminaw sa atong mga drama. Si Ma'am Chrislyn Tapaw, salamat sa new upload idol. Bisag gaduka nako, gihuman jud nako paminaw ang drama ug nalingaw jud ko maayo. God bless always idol. More dramas pa to upload. Salamat jud kanimo Ma'am Chrislyn Tapaw. Pirmi jud ko magpasalamat sa imo ma'am nga isa jud ka na appeal pirmi sa akong mga intro vlog ma'am no. Sa akong pag-vlog, daghang salamat kanimo. O amping-amping dia ma'am, si Christopher Valdez. Grabe ka siloso ang laki, nalingaw kayo mi idol. Daghan comment no katong siloso kay nga laki ba. Salamat kay kanimo Christopher Valdez. Si Paul J Manito, lingaw jud kayo idol ang mga bag-o nga upload pero ang uban idol balik naman pero okay ra na idol baka lingaw man sa wala jud sakto nga bayron. Idol kasagaran sila ang una tintal sa laki. Sakit lang paminahon mga batanon karon nga usok walay katagbawan. Shout out ko sa mga babae nga dili makontento gisa. Ug bakit patama ni Sir Paul G Manito no nga katong uban babae nga di jud makontento gisa wa. Salamat kay kanimo Paul G Manito ug amping-amping da sa imong trabaho, sa imong pag-comment. Salamat jud kay kanimo sa imong pirming pagpaminaw. Daghan jud salamat kanimo Paul J Manito. Si Judith Sakia, thanks sir sa new upload. Nalingaw ko sa first drama. Tinuod jud no katong siluso. Salamat kay kanimo Judith Sakia. Pirmi jud ka nag-comment sa tuwa no. Salamat jud. Si Alma Byron. Ha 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 pastilan lingaw kaayo nga drama idol. Sige ramig katawa. Salamat pud kay kanimo Ma'am Vilma Byron. Na naadjud ka pirmi no. Si Rachel Quintis. Kalaway sa asawa, gipasuot og lawlaw nga panty, katawanan. Jud oy ang taon sa asawa no. Sugot nang pud taon ng asawa, kay parang walay gubot no. Grabe akong banaha oy. Salamat kay di ay kanimo Rachel Quintes no sa imong pag-comment ug pagpaminaw sa atong drama. Si Topher Valdez nooya sa asawa ay siloso kayo ang asawa maski walay sala. Lingawa kayo katawa jud mi diri akong ayo. Salamat jud kay idol sa pag-upload pirmi. Halos atong mga comment diri no. May tungod atong lalaki nga siluso. Lingaw pud ka ito no. Loy taon nga asawa paminawon. Salamat kay kanimo Topher Valdez sa imong pagpaminaw pirmi sa atong mga drama. Si Oscar Abedog. Salamat na sa idol. Mubura ang comment ni Oscar Abedog. Salamat Oscar Abedog sa pirmi nimo pagsunod sa atong mga drama. Danny Lopez. Salamat na sa idol. Lingaw kayo ko sa siluso makatawa mig maayo. Tungod na po ni atong siluso nga laki no. Salamat kay kanimo Danny Lopez. Si Boyet Lidra. Pagka-alegriha kaayo luha sa tagkinatawa idol. Lingaw bitaw kaayo no. Last na itong i-upload. Salamat kanimo Boyet Lidra sa imong pagpaminaw sa atong mga drama. Si Belma Amor. Thank you sir. Super funny, very entertaining. Salamat po kanimo Ma'am Vilma Amor.
sa imong kanunay nga pagsunod jud sa atong mga drama. Si Melencio si Chico, nindot kaayo paminawon kay maayo pagka-edit ba. Salamat kay kanimo Melencio, pirmi pagpaminaw sa atong drama. Sa imong pag-comment, salamat pud kaayo. Nga isa jud ka na apil pud sa atong pag-vlog, no. Arlene Berlin, hala pagkasiloso sa laki di mada ingon ana oy makatawa man sa tag magunahuna. Tinuod jud no. Daghan kayo nag-comment atong siloso kayo nga laki, no. Si Analisti, salamat na po idol kay naa na po upload. Sige ramig pasalamat ni idol kay maura man jud ni among pagpaabot nga drama kay ligir kayo. Tinuod jud no. Analisti kay kinatong drama makalingaw jud Ginoo, no. Salamat kay kanimo Analisti sa imong pagpaminaw. Si Nilda Yikik, nindot kaayo nga drama idol, sige ramig katawa diri ug akong igagaw super kalingaw jud kaayo. Salamat pud kanimo Nilda Yikik jud no sa imong permi pagpaminaw sa atong drama. Si Dayan Baler, kung ako'y natungnan ana idol nga inaana kasiluso ang bana putlan ko man og bunal. Pastilan. Luoy pud no, ayo pud siguro ana no, Dayan Baler no. Luoy pud din taon tayo imong putla no. Salamat kay kanimo Dayan Baler sa imong pag-comment ug sa imong pagpaminaw sa atong drama. Si Jojo Buna, matinumanon jud ni si Vicky oy, unya ang ending di ay moral dayto kumingking kadako pastilan. Salamat pod kanimo Jojo Buna sa imong pagpaminaw. Si Isabel Sirna, talagsaon na kayo nga laki ingon ana, ipakasalan ang bae maski unsa pa iyang nagian. Nagyapon paglunan ning drama idol, salamat kayo. Ay mga laki nga nano gabutan nga maski i-rape man to ang asawa ang atong bae, ipakasalan gapon siya no. Gabutan to nga laki no. Salamat kay kanimo Isabel Sirna sa imong pag-comment o sa imong pagpaminaw sa atong drama. Si Judy Primo, salamat idol, nalingaw jud mi sa mga drama. Salamat pud kanimo no, Judy Primo sa imong pagpaminaw kanunay sa atong mga drama. Si Arnold Turnal, mahimuot kayo ko aning drama oy, salamat jud idol sa pirming paglingaw namo. Salamat pud kanimo Arnold Turnal sa imong kanunay nga pagsunod ug pagpaminaw sa atong mga drama. Si Sugar Santos, thank you sir sa drama, super funny. Salamat pud kanimo Sugar Santos sa imong pirming pagpaminaw. Si Lina Buna, agoy ang bana naunsa man hinuon nasubraan ka siluso makatawa man sa taani. Tinuod no, siluso bitaw kay bana no. Salamat kay kanimo Lina Buna. Si Marlon Royo, pabot hidol, katawa din siya no. Salamat kanimo Marlon Royo sa imong pirmi pagpaminaw sa atong drama. Si Rumi Boy, idol, magpasalamat yun ko nimo og dako kay tungod sa imong drama misugot na akong uyab nga mag-live-in nami. Og naa na siya karon diri sa balay, wala jud makabuwag pa kanamo og salamat gyud idol sa makadaghan. Congrats kanimo Rumi Boy nga live-in na mo sa imong uyab no. Ay naot nga padayon mo sa imong karelasyon karon. Ug daghan kay salamat sa imo Rumi Boy sa imong pirming pagpaminaw sa atong mga drama. Richard Isko, salamat na pud idol sa makalingaw nimo nga drama. Enjoy kay mig paminaw. Salamat pud kanimo Richard Isko sa imong kanunayon nga pagpaminaw sa atong drama no. Si Helen Basil, idol, dili jud namo mapugnan among katawa, grabe jud namo pangatawa diri. Salamat jud kayo idol. Pud kanimo Helen Basil sa imong pirming pagsunod ug pagpaminaw sa atong nga drama. Nina Castro, lingaw kayo nga drama sir, nahimuot jud ko kang lando nga siluso. Tinuod jud no, siluso jud kaayo to siya nga no. Salamat kay kanimo Ma'am Nina Castro sa imong pagpaminaw sa atong mga drama. Si Bobby Karil, daghan kayo salamat idol, pati akong asawa idol, sige na og katawag paminaw sa imong mga drama. Nalingaw na kayo siya, dili na siya og sigig sapot kay maka-smile naman siya. Daghan kay salamat kanimo Bobby Karil, ug shout out sa imong asawa nga mas maayo nga makatawa siya no, para dili siya pirmi sa puton sa imo ano. Si Alfie Lucina, pagkasiaw na mga idol, dili jud mi mapulan og paminaw, makatawa jud mi. Salamat jud kanimo Alfie Lucina sa imong pagsunod jud sa atong mga drama no. Si Verna Siroy, salamat again idol. Enjoy jud mi basta makadungog sa imong drama idol. Labi na atong lando nga sinder, makalingaw kayo kay siluso kayo. Nood jud no. Daghan jud nag-comment atong kang lando no nga siluso. At kanimo Verna Siroy sa imong pagpaminaw. Si Karen Baroy, nadyo day laki nga sobraan ka siluso, abi na ko baira makatawa man sa ta. Na oy. No? Parihara babae ug laki nga atong siluso no. Salamat kay kanimo Karen Baroy sa imong pagpaminaw.
Si Lucy Silma. Swerte kayo ang girl kay gipakaslan siya sa laki. Matay kanimo Lucy Silma sa imong pagpaminaw sa mga drama. Si Music Lover Mix, bisan ang gipamisitaan ni Junel ang manghud para panguyaban sa iyang magulang maninoon na padulong. Ngano sad ning gatukar-tukar pud ang uwak aning bayana tan-awa na birani noon. Ang comment ni Music Lover Mix no nga wala jud nakapaingon ang pangmanghud dito sa tuwang nakapunta ang laki no. Itintal man niya ang laki. Sama kay kanimo Music Lover Mix sa imong pagpaminaw sa mga drama. Si Amanda Torres, mao diha Marlon, deserve nimo gibiyaan og asawa sala kay nagpadala ka sa pag-akit sa imong ex tan-awa na lagi sa ulay ang pagmahay. Ulawan wala pa siluwa sa asawa ug pamor. Apo ni pagtulon na natong mga drama gapo no. Maski lingaw-lingaw ra ni siya, nay uban drama nga siaw na po'y uban drama no nga seryoso. Salamat kanimo Amanda Torres sa imong pag-comment o pagpaminaw sa atong mga drama. Joseph Palmeros, way ayo ning bana nga sobra ka siloso idol. Kay kuyaw makapatay sa iyang disilusan tinuod no. Kay kining uban na magsilos no. Mupatay ning uban no. Silos na ba din puga no, maliwan. Salamat kay kanimo Joseph Palmeros sa imong pagpaminaw sa atong mga drama. Jod Polistico, agoy idol si Aknasad. Kinatong drama lingaw-lingaw lang jud ni siya no. Vibes lang. Salamat kay kanimo Jod Polistico sa imong pagpaminaw sa atong drama. Si Edgar Palma, salamat idol, lingaw kay mi sa drama labi na katong Lando nga sindir. Lando na po dong disibutan no. Dangan jud ka comment aning Lando no nga suluso. Salamat kanimo Edgar Palma sa imong pagpaminaw. Si Jimmy Sinal, subscribers ko idol, nindot kayo diri tambayan dol kay lingaw kayo ang drama, enjoy kayo. Salamat kanimo Jimmy Sinal no, bago na tong komentor nga bago po nato nga subscribers, welcome sa ato ang Palamay Drama. Ug salamat jud kanimo sa imong pag-comment nga na-appeal ka sa atong pag-vlog. Kati Bando, thank you sir sa palaging pag-mention sa name ko, more drama pa. Salamat po Kati Bando sa imong pagpaminaw sa atong drama. Ug mao to mga listeners no, tanang ga-comment sa ato ang part 96 ug akong gibasa karon sa part 97 ug gi-appeal nato sa pag-vlog. O ato nang sugdan listeners atong Palamay Drama Compilation Part 97. Ako si Mildred, ginaingon, mahal ko kaayo akong bana. Mao nga nanumpa ko nga bisan ang kamatayon dili makapahong sa akong gugma. Mao nga nakonsensya ko dihang wa ko kini matuman ang tanan kong gipamung, wa pa siya mobiya sa kalibutan. Mao ni ang nahitabo sa akong kinabuhi nga nako mahimo nga mahikalimtan. Gaan gid ang pamati ko sa akong lawas dong basta makimba na ta. Importante ginaday kay musimba ta matag Domingo para matagan ta og grasya kanunay sa Ginoo. Pwede, ambil na si Inday bi. Ako'y kugos. Sige okay, puy-puy na kining kamot akong kinugos da. Tuhog man gud ni siya sa simbahan. Arebe. Papa, Unya, ito papa. Dari. Unya manghapit ta og ato masudan sa merkado dari. Okay na ni dayo eh. Duhan ni kakilo karne at baboy. Ang usa ka kilo atong baon unya ang usa atong adubohon. Ikaw no, hilig, kika ng baboy. Alam mi inay. High blood ka ni ka na. Kasi kagkaon ng baboy. Okay rin hindi eh. Sige misal kong inong tambal. Naalag kumpiyansa at akingon unya ka. Madayunan ka simbako, magunsa naman lang kupi. Simbako day. Maningkamot ko day. Nga dilig ko mamatay sa high blood. Bahala na og anak ko mamatay sa ibabaw sa kama. Uy. Kumusta? Apa dia, oy? Amaw. Oh, may kay nahasuroy ka din hisbay, nak. Oh, unsa man ka? Nakakauna ka? Busog na ko maoy, naghumba og nag-adobo man mi. Pag human na mog simba ni hapit mi sa merkado, nagpalit mig 2 ka kilong baboy. Uy, Mildred in town, uy, anak pasigig pagkaog baboy ng bana ni mo, uy. High blood ba yan, na? Takihon gani nagmamatay na, unsaon ka na lang. Simba ko in taon maoy, labang og 7 ka laod. Bata pa taon ko, mabiyuda ko simba ko. Haw, at takihon gani nagmamatay ng bana mo, maminyo kag yung usab, kay bata ka pa man. Ay, kung ako'y mabiyuda ma, di na ako magbinyog usab, uy. Saba diha, uy. Kaha, kagwanta ka, kung mutok ka na ng gana ni mo. Unya, uy, laki nga, makaukay anang imo. Nanumpa na ko ni Raul maoy. Kung simba ko siya ang una nga mamatay, di na ko mutila og laing laki. Di na gyud ma. Saba diha, uy. Nang karya! Nang! Nas, bilhin diha! Ha? Nang! Uy, si Baldo man ron. Oy, Dong! Nansa ka? Baldo!
Di ako silang mama, nga naman unta. Ato ang imong bana, day, kay itabang sa inyo. I-atake sa iyong high blood. Ginoo ko, mas si Raul mag-i-atake sa high blood. To, ana. Mao pa gani paghisgot na to nga basig atakihon to. To, ana, Mildred. Halalalala ka. Ato atong bana mo. Diyos ko, Raul! Raul! Diyos ko. Wa na gyud siya madaha sa ospital. Ay, amo ang kaseng at saho, nagdadon sa ospital. Pero, wala may pinitik niyang pulso. Patay na Diyos ko, siya. Raul, kabata, para ba na ako? Anong imo ba kong ibya? Raul! Wala tayo mahimo, day Mildred. Wala imong bana. Patay na siya. Tingtog na ora baron. Ha? Niya, kay bana. Karon nga nalubong ng imong bana. Sa may plano ni mo, day. Tingtugnaw na rabaron. Kabata para ba na ako, Maui? Pero nakapanaad mangug ko ni Raul nga. Di na ko magminyog usap. Kaha! Makatuman ka kas imong gipanaad sa imong bana, ha? Mildred? Nya basig kagon ko ni Raul, ma. No, di na lang siya ko magminyog usap, uy. Uy, ako Mildred, no. Natiguang na lang ko, pero di gyud ko mutuan ng istorya, ha? Ako bito, nanaad man po kung anhing tatay nimo. Nga kung mamatay siya, di na ko magminyog lain. Pero na ko matuman, uy. Lami kaayo, uy, labi na kadlaw. Pero, managi ko kalagang anhing tatay nimo. Ni amang gyud ni Swile. Dong, tingog na, dong. Oo, na naminaw ra ko ninyo. Way kag nga mobalik oy aron musudya nimo, bida. Kabata para ba nimo Lami para ba nimo day? Na basta na Willie, uy, di lang gid ko. Maluoy ko sa kumbana nga namatay. Ay, patay ng imong bana, oy. Ug ang patay alang sa mga patay. Ug ikaw kay buhi ka man, alang ka sa mga buhi. Lami ara ba nimo Maog yun. Oh, Busok ka para ba kaayo na? napaydughan mo. Oy, sige mo tanaw da, oy. Parang lami bitaw kay siya, oy. Bitaw, tinuod na nak. Okay. Busok man gani ko nga, idara na ko. Mo. Di ba dong? Oo, buspok pa kaya unsa to? Busok pa ko dong, no? Uy, lagot na ka. Basta dili ko, ma. Ni Willie, dili ko. Ay, laing gapiin na sa iniabot. Pag naawara parang panahon na, uy. Umutukar ang akong gana sa sex. Saon na lang. Eh, si Paldo unta to, eh. Klaro kaayo nga naipog siya na ako. Matsuhara paglawas ni Paldo. Pero, no, si Raul nga kung bana, uy. Si Raul. Kung mamatay ko, ayag yung pagminyo ko sa ba, day? Dili ko gusto nga, dunay laing laki nga ni mo, day. O, dong. Di ko magminyo og usap. Dili, dong. Nisultira pa to si Paldo na ko kaninang adlawan nga mamisita siya na ako. Mayo. Wala. Day Mildred. Naamadayon. Day. Hala niya si Paldo. Day. Baldo, uy, Baldo. Nanumpa manggut ko sa kumbana nga. Di ko magpatila og laing laki. Kagon unya ko niya. Baldo! Tayo ko kagsagag. Tayo ko kagsagag. Nalaranding. Nanasagit yun. Nasa kuntiyan. Ang higda. Ang kumbana, uy. Okay nga lami. Okay nga lami. Nganong lami man gyud ang ginadili. Pastong tagpawon ako sa gibuhat ni Baldo lagi. Makaraon among nakuha, uy. May adto dayong kusmenteryo yan. Idagkot sa lubong sa kumbana. Arli ko niya kago.
Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Yo, ginaingon, nakasa man tuod ko sa akong asawa pan, lagma lang ang tanan. Og ako ning gibasulan kay di man ako tinuyuan ang tanan. Kuning nitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong may kalimutan. Trabaho na ko day. Sige dong, amping sa imong pag-drive sa motor ha. Oh. Kahumot adoy. Usap pa bi. Sana all. Ako tukar mo na akong gana day. Yeah, Barog man sama. junior. Sige no. Kung di pa ka-late, anak sa tagadali na. Murag madapa man ni day. Sige. Motor man ko. Sige. Di man usod traffic. Sige. Sige tana. Kwarto ta day na kay tuskig na kay. Sige, tana. Trabaho para baka. Tana dayon dong. Sana to. Di ko matagbaw ni mo. Lulipap mo na doon, be. Dong balog, 69 ta. Sana all. Tana dayon. 69. Ay, inaya sa... Unsa? Ay, lagi. Sus, unsa-unsa. Bro, kay bawon na kung gusto sini mo. Kau ba na to ba? Bida eh. Di pa lang kuminyo eh. Ako ginansang panguyaban ba? Laratet. Buton ba ka ng bayhana? Nya, guwapa pa sad. Lagi. Sa minyo naman ko. Aba yung muhapmon ko rin siya. Muhapmon kay pista ko sila ha. Pista mo sila. Yung pagtuodan lang. Huh? Nag-open na to. Adto ta? O sige, ako lang tiksan akong asawa nga basin magabian ko. Okay naman ang akong asawa na. Kay ganina buntag. Mawa. Muro sa day ako. Manad eh. Tsako ganina taon. Sas, kausaray. Nigtuslob siret. Basta waro ta? O, sige. Okay. Okay. Inigapon ha? Okay na? Ubay-ubay sa nagbisita sa Merceda. Nya, dagang pagigikay. Doon na pa'y litson. Lagi. Doon ang po sa mga amigo. Dili, amigo ni. Dito to sa trabaho yung mga isuod sa katulok buok. Oh. Nya, papasad. Polos pa sa dagminyo ang mga isuod. Doon na sa isa restaurant niya mga ginikanan po. Tampo-tampo lang siguro sila sikay. Marta kayo? Oh, abi. Ay. Merci ay. Merci ay. Ikit kayo. Paduli ni. Ay, Lami merci oh. Wow. Nipis kahit sini na Oh, lakra man tanan. klaruhas panti pre oh. Iya na tanan eh. May atang maghubok na sa panti oh. Sandutan atas Ita na abi. Ang niyo pa pag ipapra. Wa Uy, magtungkos boobs ah. Kay buka nga siyang lakra ng iya tanan ba? Oh, bugduha ah. Hika pa ako ba yun? Hika pa. Gahi kayo. Ang tao doon. Bugar ba? Madlok ang kita sa mga tao. Kaya ahal kang bayot. Bayot ah. Alam sa inanay. Ang ganda. Igipaibo ka ni ba? Paibog ka nila. Basta naman madumayo. Andoy. Okay na mo? Okay Rami. Okay ra. Pisay mo sininay sulo eh. Ay, nipis. Nipis Lakra kayo. kayo mangit na po. Ay, lakra. Oral ko ya gimong dua kay yutot. San? Klaro kay yutot eh. Bitaw, klaro kayo nga. Virgin pa kayo? Oh, walang virgin pagit kayo ning ako dumayo. Oh. Nagpaabot ni nga imong hilata. Ha? Usay. Sige ha. Magkuha pa kong inyong mainom. Hapit na mahurot ang 5 ka botilya, oh. Inom mo maayo. Kadali, magkuha pa kong laing inono ninyo. Sige. Namiyaw sa imong kuhay. Sinod ba? Nami ano? Duta tadaw Mercio. May gyud pasiritan o gatas nga ino. Tukay. Dungog ka to, ha? Dungog ka to istoryahan niya? Asa man to? Ipadungog ka. Ha? Paabot ko rin siya gilabta di mo. Busay ko ba, esta, maro ka do. Kay bawa ko di mo taon mo di, maro ka. Ay, palabya pa na kon. Puka ka nas, Mercy. Ha? Ah. Ako,
Oo, yung tambag na ko doon ay migo man ta. Ha? Ayaw kay Mario. Oh, bay, Andoy. Bida bay, kunwa pa lang ko'y asawa eh. Na, nga pang di, no? Wala. Sao, may asawa naman ko. Sas. Hindi ko gana makasako sa asawa, bay. Yata lang tayo sa wana ko. Ha? Ikaw ba? Ay, dunggo man ka, dunggo ka. Ano kaya kaya asawa? Ha? Di na yung gahay ang imo hubuan kitubangan sa babae, ha? Bay, Saban? Saban? Ha? Ibaw ko may asawa ka. Apan, migo man ta. Ah, kadiyat, ha? so, Di may panyo na ko. so, paano yun? Itrapo ni si Kambersi. Ah! Si motor ba, ha? Sa? Oo nga, Mercy, ha? Tao na, be Mario, ha? Ay, merci. Bay, hambog nga mo ko, bay. Ilo, anak, ha? Ilo, anak, ha? Gubo na makiyak, ha? Bong. Idang kawakal, ha? Ilo, anak. Loy, Ah. ato lang siyang papahuwayon sa akong kwarto. Unya na lang ako siya papaulion kun mahuwasan na siya. Sayo pa man sa drone, makatug pa siya og 2 ka oras. Maulian rin na siya. Nya. Ato lang siya pahigdaon din sa inyo. Anil na sa higda, ha? Minga ng inyo. Ano, bisita? Hasta mo higsoon, hubog po kayo, sa? Bugay. Sige na, may kay tuwa pa sila si mama o papa nga naghatod sa ilang mga bisita. Dali, agakon ta siya pa dong sa akong kwarto. Eh, Tana da yun doy. andali na. Wa pa rin puli si Mario sa inyo? Wa pa lagi pa, uy. Akong tawagan niyang cellphone, di man mo ring. Off man iyang phone. Musa mo na yung panangin? Anang paghapon, nag-text siya nga motambong og birthday siyang kauban sa trabaho. Yeah. Moto nga akong gireplyan nga okay. Pero gabi naman lang, uy. Asa pa man di ay? Apin ako ni as inyo. Uy, Hala, uy. Da, uy, asa man itawhan na? Pag-upara ba kong ligo pa? Nya, asa na di ay ni siya, uy. kabalaka mo uli na to eh. Pabutan na to sa inyo eh. Sige na, uli lang dito kay mauli na lagi to. Okay, medyo labad ang ura. Uy, yun na. Asang, kitsa maning kwarta ang huwag higdaan. Hala, uy, nagbarlis ko. Paano mo gugoy sapot bisan kamay? Asa man akong, Okay, nagmata ka na, Dong Mario. uy, Mercy, ikaw, ay, Mercy. sus. Nilang nagtabuni, uy. Pero kung nakagunit, ana, Ha? Ako'y naghubo sa nanimong sapot. La, huwag kayo sapot bisan kamay. Mercy, may agad mo maglawas, good. Nidutan ni mo bubsoy, o Ano, uy? kabugdo ka ng imo, ha? Iparog mo, uy. Nagtanaw na ako. Gahi, ano? Mercy, Ay, ako ganingin mo. Mercy. Viewers. Nganong lami man gyud ang ginadili. May netabo ginamong Mercy. Apan, ako magigrelasyon niya. Ninyo man ko. Kung gusto nga maguba ang pamilya. Mahal na ko nga akong asawa. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong Palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Edwin, ginaingon, wa ko mangilog og uyab. Naningkamot lang pud ko nga maangkon siya, aga pa man siya. Dili pa man mo kasal. Busa dili pa ikaw ang hingpit nga papanag-iya kaniya. Mao kini ang nahitabo sa kong kinabuhi nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Murag padung og beach resort ang ilang rumbo da. Maligo tingali sila og dagat. Aw pwes kung maligo sila, maligo sab ko. Dili lang ko magpahalata nga gisundan ko sila. Ingon, ini ang buhaton ko.
Ano yan, magkasagisulod na kong sungsot, Marlon? Oh, day. Putian mo bugan eh. Bida. Mura ka puti bas bebayo no. Tumiyo kay gimo. Uyag, uy. Murag bay sa agukoy ba? Badya, uy, virgin papaya ni. Kumana to ogel ba? No, papangan niya. Ha? Kami papangan niya. Ha? Ati ay? Kita mo ko. Nung tanam ko dito. Ay, mao pa? Abanganan ko nuna diha sa mga manag-uyab. Kanang gusto mo chicken-chicken ba? Mao pa? Ikaw, good. Basta pakasli langit ko, ha? Sus. Pag-iyon ba talagang tingot? Pagkaslan lagi di ka. Sa kag manood tandaan. Ay, abangan dito ang kwarto ba? Ay. Mana to anak. Ligo nita. Ikaw, good. Saman. Love ta ka. Busa, dili ta ka mahimong balibaran mo. Animal. Nanood silang duhaan ng abangan ng kwarto. Bukas silang baligos dagat. Nagturjak muna sila. Nasuito sa kidako na ng kangbay Marlon. Pura nagkunggo ang kadakuan iya. Paputog ko sila nga mahuman. Yun na, Luna. Yun sana. Yun sana, oy. Oh, gitu lang. Ay, na. Lain na paminaw. Ha? Ay, lain siya. Dili lami. Taro nga ba? Kani. Somot. Taro. Ang dami kani. Hindi siya lami. Bidang pampambok mo ko tulog sa ko eh. Lami apa? Lami. Ay ka na. Duta kisa na ni ngabil-ngabil oh. Makan na may lami. Ang kagilo ka na. Eh, gamay mong gusto ni ka na. Marlon. Awalot na uy. Sana all. Ang manok kay madiretso na baya na. Kini ako alay ni. Kaya akong ako manok. Ain ba? Hindi ka ni matanawa. Ano? Kamay tinuod. Anong anak na din nakadak ang ila? Anak na din is malak. Abi na kudak ko. Gila, okay na. Anak ka ka sa usa? Gisafrito na ako nga gamay imo. Sasto, kang cellphone ko kayo baba. O sige. Bahala na ka diha, oy. Sige. Naroon na ita. Asa may kutan? Asa, oy? Kingal ako na diha ko. Ano na di ay? Sige, isoy. Ani dapit? Ano to nga? Kana. Sige, isyat. Sige. Ako nang kikutan. Isyat. Sige. Iduot. Ha? Iduot na bitaw. Okay, Ang sakit. Lagi. Sobrang diyo. Ay, paglukan na lang na, may sakit. Bida ako na kilokon ba ka na buwati ba? Sige. Marlon. Ako na kilo. I love you, Marlon. Boy, brief ni buwati. Marlon. Milas. Hilas. Milpo sa lantay. Kawas na sila. May nahitabo na kanila da. Klaro kayo. Mas Mila. Pero naman kayo ang narinaktan. Huwag yung kini magtakiang. Oras nga kayo makahilabot ni mo, Mila. Sigurado yun nga magtakiang kang maglakaw. Na, nagakos pang buha. Ligo na taday. At na doang ligo na ta. Ali. Biyan.
Sige, Madali na dayon. Dakot-dakot na taligo tawa. Biya ko nadakpan ganina. Uday! Huwag nadakpan na eh. Pero nasa na kuptang kinangking. Ay, may tabo na gina mo, Mila. Di na gid siya mailog og laing gikan ako. Bay Marlon! Oh! Bay! Oh! Uy! Bay Dwayne, ikaw! Naligo sa mo din bay? Ako mag-abot na ako eh. Nyay. Wa pa ko mabasa sa dagat. Nagbreak ng noon ko. Padung pa ko maligo. Bida. Uy, bay, anong sudipan mo gamay? Bida, ay, ipakita ni Milang nag-brave ka? Ha? Oo, sab na, gisuksungan ni mo og kanang botelya sa kubra. Uy, natural na ni. Wow! Natural? Oh, bida. Bida, magala ng imo ba ya? Ano man? Bida. Hardlock ka nga. May ibog siya nga magtanaw sa akong katubangan. Sama-sama! Udi! Bida. Hawa niya, bay! Hawa niyo, ya! Bay! Ay, pakita niya! Bay! Kinahanglan nga mauyab ko ang imong uyab. Dugay na kay kung nakaibog niya. Oh, cuman, luya ka sa itong pagdakop dagat, ha? Oo, ay. Paspas kay kang mulangon. Natagba ko gukod ni mo. Wali na taong. Okay. Ay! Ay! Di pa mo mamauli? Una ko ninyo eh! Ito, uli ka na, nag-break. Edwin? Nasa day ka? Naligo sa day ka ining maong beach resort? Oo! Sige, yaris ako! Una ko ninyo! Ulit ako! Bye! Ni uli siya nga nagtalikod ko naglakaw, nagkatubad rin na mo. Nakanahan ay! Kapugto siya nga tapangay. Day? Kabagal. Gayaw-yaw ka? Pero kaayo nga dako tingali ng iyo, ha? Klaro, ano gayaw-yaw ka? Ano ba ka? Ha? Murang gayaw-yaw ng kabili mo, ha? Kunya, nagtanaw ka ba Edwin nga nagpalayo nga nagtalikod, nagkatubad rin na ito, naglakaw? Hindi. Uy. Tugnaw rin gani. Sige bida. na. Magilis na ta na. Uli na ta na. Mo ba day, Mila? Uday, uy. Nasyak, kit ko pagkakita na ko sa kang Edwin nga grabe kit ka bugdos yung atubangan. Hala. Muna'y pag-aingnon day nga dako to kang Edwin, ang kang Marlon di ay. Dami, kita ka, flat ka yung atubangan niya. Unya sa niya kong hilaptan. Mura lang magwa, uy, uy, sakit to. Mura lang og kanang pinakan sulmikas ang kasakit. Ay, gamaya. Buwagin na sa Marlon, uy. Ayaw pa kasaan ng klases lalaki ingon ana. Makasarag yapon kasi inyong kaminyoon. Mga bitmanggit ka. Buwagi siya mintas wa pa mo makasal. Uy! Mo banak? Mau na pa. Gibuwagan ka ni Mila? Yes, Papa. Si Mila, dili si Mira, kay patay na si Mira pa. Mila, oy, wadi ka kadungos musulti. Mila! Ika, Mira. Ang iskot mo kang Mira ang taon, oy. Nauso man ka. Uy, Idong. Ayaw pamugos, eh. Pa, kadiyo, musturya sa ko, ha? Sige, musturya, ko. be. Parang gusto mo. Hindi ako tabagi. Sabi ni mo pa, kalit kaya pagbuwag na ko, ambot ka nung gibuwagan ko niya, umunta ko, nahimong sa. Gini pa, ikaw saan? Ayaw pamugos tao, eh. Man og siya ray, nagsaya rin ng kilibutan, ha? Kaya, pangitag lang babae. Ayaw pamugos babae nga wagi gusto ni mo. Akala ko ikaw ay akin, totoo sa aking paningin. Ngunit nang ikaw ay yakapin, naglalaho sa dilim. Mga ba? Uyab na sila si Edwin. Oh, Marlon, busa dawatan na lang nga dili gid kamo ang magkadayon. Bita storyaha, eh. So, isa na ko, ha? Iyam ko gibuwagan. Hala, uy. Kaluoy sa nimo. Uy, ang bugto nimong sa. Ang bugto. Ang bugtong nimong sa, kana yung imuha nga perting gamaya. Oh, say. Pa-injection ni na dong. Huh? Aron mo dako niya mo taas ba? Sayang kayo, gwapo ka niya. Nindot pa kag barog. Pero mao lagi, uy. Gamay man imo. Pa-injection ni na. Oh, manghuwam ko atong gamit ni Durani.
O, Daymila, gusto ko nga sawan ta ang kalipay sud sa motel. Edwin? Driver, niyara mong plite, oh. Tana, Daymila. Edwin. Sige, tanang manaog na taning taxi. Kalaki. Edwin, sige. Tanahin ko anong babali mong puto. Kilo ka na, Edwin. Manang kasi pagilok. Ano na sa pasakitay? Ha? Tubuong gani akong trip. Pinako og pagilukay ra. Pasakitay? Muna akong gipangita. Takop-takop Dayon, ako ha. Sige pa, Day. Sige pa na to. Tukaan ko. Gawantok ka. Kilid style ka. Nantakilid. Uy, di ko ganahan. Yang lang ko. Grabihan, hinalian Pagkitaran ni mong gustong buhat. Tagduharan ng to'y mga God. Kalupat na. The times good. Edwin. Lukos power ni Rani. Birahe! Bumbahe! Sakit pero mo niya akong gipangita. Hanghang. Edwin. Patyo tika lami. May nitabo gyud namo ni Mila. Og diha siya nagdugo og maayo nga ako'y migamit niya. Perteng sukuan ni Marlon nako kay ako kuno giilog ang iyang uyab. Pahala siya Mailog pa manggani ng babae nga kasado? Kana pa ba kahang uyab pa lang sila? Wa ko isa kay iyang uyab ang mubuwag niya. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Jimboy, ginaingon, dili ko iksapayan kung unsay imong kaghapon. Ang importante, nga ako kana karon. Mao kini ang nahitabo sa kong kinabuhi nga nako mahimong mahikalimtan. Doon na lang ko sa skina. Ana na ko iparke ang motor. May unta kung sugton ako ni Vicky Ronda. Sugton ka ni ko niya ron. Pakaslan ko din siya. Aron dili ni siya matilog paslain. Niyan ako ha. Oops. Ani ko lang iparking ang motor. Lisod kayo kung magmotor ko nga musuod ang iskina padung sa ila. May kagianan. Kasura ni ilang sityo kung doon ay sunog simpak ko. Uy, isip ka na lang makasud. Asa gani ang motor. Magisugog agi. Ay, mupaday mo ko sa unahan. Sugtong ikong Vicky. Pamayaan ko din siya. Bang gabi ng maring. Mura man kag nakurot nga nakakita na ko nang. Ay, aping ko bang siya ni balik. Kay puspusan ko sa inyong puspus nga gipasandig kong daas haligi. Ha? Kasi may niyan hinang nga imong giatngan kung mubalik anong puspusan. Ha? Nang maring? Mao ba? Mo na, Jimboy. Ang among silingan nga si Lucas, nanguyab manguna nako. Og sige balik dinhi. Kadaghan ko munta siya gibasted pero magsikik yung anhi mamugos bisag ba ko'y gusto niya. Mao ba? Ayaw kumpiyansa anang tawana. Basin adik na. Kay dili man magpabalibad sa iyang tuyo nimo. Di man na si adik good. Pero dako lagi na siya gusto nako. Iya magani kong gibaharan. Nga wag gyud ko laing makaangko nako gawas niya. Ug buhaton niya ang tanan aron maadto ko niya. Ay, di na maayo da. Sugtan ko karon daybe. Aron pa may ante kadayon. Og magpakasal tas labing madali. Og ato ka na unya puyo sa among bahay. Ako noon, nakagusto manggit ko nimo. Walang tadayon ka sugta kay dili sa ko gusto nga makaingon ka nga humok og ilong. Pero karon, sige, dawaton ako imong gugma. Gisugot at ka, Jimboy. Salamat, Vicky. Daghan kang salamat. Abi mo, plano ba yan ako nga kung sugton ako nimo, mamaydayin ko nimo. O ba, mo lang gini panganday na ako. Nga kung makauyabsad ko, magbinyo dayon ko. O sige, inig uli na ko sa amo. Ako lang ingon si Papa na ako, Miguel.
nga mamay na ko nimo sa labing madali. Og salamat day Biki. Kay gisugot na dayon ko nimo. Og misugot ka nga mamay dayon ko. Daghang kay salamat Biki. Oh, nauna. Sa di pa na ni mo pakaslan ng bayana, do. Turja ka na daan, do. Ha? Nga na'y uso, nahuna ka ni Anto, gani, mama ni mo, bisag, di pa to, naunahon ako, turja ka mo ba sa una, ay, gihuong ako na daan. Pero, akong gibugadaan, mama ni mo, okay man, di, okay kayo. Pero ako pa, ay lahi ko. Ano naman? Gusto ko nga human sa among kasal nako, kuhaon ang pagkababae sa akong asawa. Hindi ko musunod ng yung gihing mo pa Ay, bad mo no! Bad ko to. Estalan, bad. Basta na bad sa iyong mata. Doon sa mga ikaw. Buwagil kay ikaw ang bata ka. Mas maayo mo ng bughaon na ni mo daan. Pero bibawaan na ni mo good bagi mo pakaslan. O di ba? Nausap kay. Ang buti mo sabot nga. Siguro ni mo daan ba nga virgin pa na yung kaslan. Ay, kundili. Ay, atras oy. Nausap ka. Wa pa magkaagig uyab si Biki. Busa na kasiguro ko nga putli siya nga akong pakaslan. Li ko to. Napamagod na rin mga virgin. Sa gantos bro siya wala gali. Istorya na. Grabe, babay. Ay sultian eh ano. Wa ka magsunod-sunod na bihana siyang mga lakaw. Bisag asa man tao na siya lakaw. Basin human ni mo pakasal. Ay nig-ana ni mo na. Bad ng kayo mong bulang na kayo. Nego kas kanta nga. Korang kanang kanta nga. Kwaknit ba ka ng kagwang magmahay kalang unya kay wangwang. Ay! Sapa ni pay! Oo na niya. Ano ba kasi siguro yung kang good pa na yung mga pangasawa at bukaan na daan? Kay kung di na mo buhato do, kuya bulhang na nadaan siya. Man yung kasal, kanang may bati yun nga mahitabo og bad ka nang mahitabo kung bulhang na yung mga asawa. Mga makapangasawa kay si Kanhana na! Papa! Orsa? O lagi mo, giatngan ko ni Lucas kanina sa agianan. Iya kong gikunitan. Motong nilugnot ko niya nidagan ko. Hanggaw ko din tawhana da. Ang pinuti ko, ko. Sulngon ko sa sila. Tigbakson ko ng animal. Ayaw na lang, ma. Dili ko gusto nga makapatay ka. Ayaw na lang atuan si Lucas. Pero nak, mag-anad ng tawhana kung di na mo pakitag aksyon sa bati niyang buhat. Mahapit na may makasal ni Jimboy. Muhunong na siya kung maminyo na unya ko. Ano lang na siya tagkabahala na siya. Kadili ko gusto nga makapatay ka o mapriso ka. Dili ko pasugot, ma. Uy! Mao ba, bay? Kaslo no na si Vicky Singuyap? O bay? Ubutang nga kiguol ko ba bay? Love kay na ko siya ba idot? Ako pa ikaw, bay. Imo nang one time man! Sibot mo yung pasibot? At ngi siya sa mingo nga dapit. Unya, lugusa! Bay idot? O ka na buhat, bay. Aron di madayon ang ilang kasal. Di man ka mapiso. Kay anda man ka mga asawa niya. Ang tinood bay, kadagan na ko siya giat nga og mingo nga dapit. Pero igo rin ako siya nga giunitan sa kamot. Pero di ko makahimo bay. Di ko makahimo paglugos niya. Pero katong last na kong atang niya, milugnot siya. Nagtuogid siya nga lugoson ako siya. Pero wa mo ko'y hunahuna na bay eh. Bay. Ang lugos-lugos. Lagi, usar yung sulbada na bay. Aron ikaw makaangko niya. Maura yun ang paglugos niya. Maayo ka nga. Ingon niya ng bato na ko bay? Maayo ka na, ba idot? Buiki ko! Buiki ko ba kung ang gusto mo masinggit ko? Sige. Kadungkabot ka. Sige! Ayaw maluwi ka. Ayaw kong patya. Kuyog na ako. Namaninaw na. Ang payag si babaw. Tanari! Salbahe siya. Iya kong gilugos. Ay, gipagita na siya sa mga pulis nak.
Apan matud pa siyang ginikanan. Kung musugot ko no kaga makasal kang Lucas. Andam ko no magpakita si Lucas ug magpakasal nimo. Si Jimboy, sultihan ko sa hitabo na ko. Kung dili ka na siya mapadayon og pagkasal na ko. Magpakasal na lang ko sa lalaki nga nilugos na ako, ma. Magpakasal ko ni Lucas. Kung dili na ko manawad ni Jimboy. Uy! Tinuod di ako nabati ni mo, Jimboy. Ipadayon mo ang magpakasal na ko. Bisan pa man ko nalugusan ko sa salbahis ka, Lucas. Mahal tayo kita ka. Og dili nimo sa ang nahitabo nimo. Jimboy. Busa pakas lang tika. Wa ko'y labot sa imong kagahapon uban atong salbahis kami lugos nimo. Magpakasal ta. Og kalimtan ta ang nahitabo nimo. Malami na mong kipuhat. Mong kitot yan nung may akong tutoy. Ano ni Balhin ay mabadas ako. Yan na. Huwag ko ni imong tiya. Malami. Ginunsa akong ingoron. Jimboy. Jimboy. Look. Nabayak ko virgin kay Kilugos bahis ka, Lucas. Huwag igugos eh. Kagilok. Bago pumatay sa kagilok, Jim. Karon, ako na yung buwan akong bita. Dong, Jimboy. Gamay lagi to kang Lucas. Ang imo, dako lagi no. Look lagi na. Ay, katlok. Ay, katlok. Halibi, pinataning doon mo ka pa, Iinay. Agay, akit, agay. Kang luka raman ko sakit. Agay, ano kanilami, Tabla ramang yapon niya. Kung nakauna nim. Agay ka, Jimboy. Dali, agay, sakit, Jimboy. Bombahe! Uy, Minsan natikman ang init ng iyong halik. Gipakas lang ko gyud ang akong uyab bisan pa man ko nalubusan kini sa lalaki o ug gusto niya. Love na ko siya ug love sab ko sa akong uyab. Mao nga wa ko magmahay nga ako siyang gipakaslan. Total, kadiyang hilabtan ko siya sa unang gabi sa among kasal, dablar man sab ug ako'y naka-virgin niya. Mao nga wa ko magmahay. Uy! Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Chambi, ginaingon, ang mga lalaki sama ra nag-wifi, kung why internet, di ni mo ma-search. Mao ni ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Ay, sir, apo ko. Ay, kiman ipiming ako mga gipangtambang nimo, ha? Ay, ako siya kayong babae nga imong gikarelasyon karon, ha? Di ka magbinguang. Dili nimo pa sakitan. Si Lolo, sigbalik ka na. Ako na lagi nang kitiman ang Lolo. Sigbalik, bitaw. Kana itsura nimo nga dugukon og mga babae, dili magsilig nga kung mag-away mo sa imong uyab, buwag dayon. O, lagi, Lo. Kinsa na ito'y nga sa imong girlfriend? Chambelo. Sabi? Chambelo. Chambilo. Uy! Ganyan sa mataan ni Uy, Chambi, nunoy. Badayon ta kayong Saturday? Pero makulit yung duha. Depende na yun, Juri, Chambi. Cham, so may desisyon ni Kier. Gura na ta? Wa may klaro si Kier, Sir, uy. Ala, Wednesday na taron ay. Kinahanglang mo decide na siya, uy, kung madayon batas Palawan. Kundi, moban ko sa mga cousin nga mo ato og panglaw. Talagaan na, ginawa, Juri. Bida, ginawa. Natural lang, noy, no? Nakaya style sa. Gamay. Samtang ligon pa tagtuhod ug makaya pa ang paglaag-laag. Why not, coconut? Life is short, so we live life to the fullest. Kuan na lang, ako lang unyang pangutanon si Kier, ha? Kay magkita man meron. Ay, madayon taoy. Ay, salamat. Abi na ko wala kay galang ang musuroy. Ay, nabisi ng gugo, Chambi. Ay, sige. Sulti sila si Cherry ug Nunoy nga madayon ta karong Sabado. My God,
Unsa nang orasa, wa pa si Kier. Sa ning tawhana uy, mabiyaan na ta inis eroplano do. Hindi akong tawagan. Giuom siguro yung cellphone. Kanag-advertisement siya. 30 minutes. Di pa gani siya moabot inis airport. Biyaan na nato siya ha. Okay na mo? Oo, ako. Okay ako. Babay. Uy. Paabuto lang nako si Kier din sa airport. Hindi siya moabot. Oh, mapaulit na lang ko sa amo. Oh. Lain na biya ning tawhani kasabot uy. O may klaro. Ang sa ni scare uy. Salamat kay ni kagid sa kong birthday care. Nakasabay ko ni Chambi. Wa ko musulti niya nga kita'y magkuyog ron. Ay ngano di ay? Pero di mo sabot ni Chambi karon? Doon na. Matumig Palawan ron. Mo ba? Go na ato ka. Uman mo Palawan, kita na mag-uban. Una si Chambi. Sige na care. Manay akong ganahan ni mo. Bisag ingon ka ni Ana. Dili ko makahimo sa pagpamakak ni mo. Buutan kay ka. Okay ro ay. Una si Chambi. Sa mo kinabuhi care. Bisag kanang gay ko, pero di man sa kumamugos ba nga higumaon ko sama na akong lalaki. Maginay nakapasamot sa akong love ni mo. Thank you, care. Mauli na lang ko eh. Nakalupad na ang gisakyan na eroplano na ni Cherry ug Nunoy. You have dialed is either unattended or out of coverage area. Please try your Ay, call. di kid mo kontak. Hain man daw hana ko eh. Sorry na. Sharo. Di mo ka sabot Chambi. Ikaw pa'y dunay ganang masuko no, Kier? Nindot sad ka no? Di tayo mahusay ini. Kundi ka mamati sa kong irason ni mo. Invalid reason ang imong girason ako, Kier. Nakalimot ka, ha? Mutuo kung nakatuog ka? Wa ni mo maatiman imong cellphone nga nag-drain? Grabe ha, good. Ingon lang anak ka sayon ang tanan, ha, Kier? Uy. Milagro, nag-chat. Magkita ta, please. Makikita pa siya na ako. Sa atong abutanan, please. Di anak ko din nagpaabot nimo. Love you. Maadto ko. Salamat nga wa ko ni mapakiyasa, Chambi. Unsa may mantuyo, nakikita man ka na ko din Dito mag-away, Gichatan ti ka aron makita ta. Di ka kagwanta sa, nga di makakita na ako. Hilom di oy. Basta musuko ni mo. Babe! Champi. Kier. Sayang nga, tamag-atos Palawan. Ini akong buhaton ni mo dito. I love you, Champi. Kier. Kier. Unsa? 3 weeks na wa magpakita ni mo si Kier? Oh, Cherry. Anong day siya? Ang ko kay Bao. Away mas Kier, ha? Wa man. Last na mo pa nakita, sweet man kay siya na ako. Diin man mo. Ay, diin pa sa among abutanan. Bida. Aksyon ko ka-block sa nila. Si ka-block so nga naman Wala ay ka, nunoy. Nga no di ay. Ako, kung tinuod ba itong gisulti taon sa mua tao barkada nga, doon na iyang si Kier nga bayot. Bayot? Di gid makontak si Kier. Ayan na lang si kontaka, Cherry. Ibay-bawo na to siya. Ay nga, mabdus ka. Mabdos? Oo. My God. Ay, naghila kay sutihan niya tinuod ng igbayot si Kier probid. Bayot. Bayot na yan. Tarong Sindot ang lubot kasi mo. Bati Labias lubot ay. Lain na gud niya. Lasa mo kita.
Yan lang akong gisultihan nga may uyab siyang bayot. Masabot naman ko ba? Sakita na yung gibuhat ako, uy. Kubot, pasabot. Uy, matawag nga, mahaling akong gimabdus, ha? Mao ng mga lalaki. Oh. Mura na sila wifi ba? Kung way internet, bisa kung saon, good ma-search. Idnanat, no? Idnanat ikal. Ikaw rin kasabot, anak. Ang tanang mga laki. Naunsamang ka. Tarong na Hindi ka ganahaglubot na yun, Noy. Depende. Gawas kang series, siguro lubot. Goy. Sa ato pa niya. Ako niglubot. Wag yun, Cherry. Purbida. Ginoo na lang mahibaw nga, champ. Iampo na lang ng amahan sumaabot ni mong anak nga unta, magpakita na siya. Samtang dili na pa makapanganak. Naroon siya magkakir, ha? Huwag ka maluoy ni Chambi. Di niya siya kauban ng inyong kabarkada. Nangita niyo mo. Mabdo si Chambi. Siya pili kay tunay siyang babae. Ayaw ka itong imong uyab ng bayot ay nga parehas niya mong dunay tumoy. Siya ka man. Manakalo? Kay matog sa ako. Responsable. Kung dili ka kang Chambi, giprangkahan unta ni mo siya. Gibuwagan unta ni mo siya kay dili kibiyaan mo lang siya nga way pananghig. Wag gabae! Akala ko ikaw ay akin, totoo sa aking paningin. Ngunit nang ikaw ay yakapin, naglalaho sa dilim. Nanganak ko, babay. Sayang lang, wa siya ilhon nga amahan. Angay rasad uy, kay responsable man si Kier. Closure ang nahitabo. Sit pero dawato na ko ang tanan. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Kathleen. Ginaingon, ikaw gyud ang akong gimahalog higop ma. Kung nahitabo man nga, nahilaptan ko sa lain, kana dili akong kagustuhan. Saksi ko ang nasa langit. Mao kining nahitabo sa kinabuhi nga din ako mahimong mahikalimtan. Pahawa ko sa itong ibuhat. Larga na mo kaugma. Ang tingob lang ako. Abi ni mo dong. Dili ba gyud unta ko gusto nga ibalhin kog destino sa among lapaw. Pero masukuon niya og mangita og pikil aron maputbol ko sa trabaho. Sandi lang day. Anak mo gina. Ato ako kas layo. Tay sabi. Hindi lang gamay mong paabi. Wanagin na. Wanagin na mo na. Magtungok na. Looy yan eh. Ipapilit lang. Ipapilit lang kami. Imo kong gipabilang. Tungok lang imo. Kapoy ni mo. Matungto eh. Gilang-gilang. Trabaho tayo mong iadto dito. Mang kamong suri-suro dito. Ako sad, overtime sa gusto kong trabaho din ni Perme. Aron makatigom sa taon tag nga kwarta ba. Aron ibalik ni mo din ni sa ato pagkasal ito, okay? Ang kadiyot, papilit na to eh. Papilit lang, anak. Kanang concentrate lang tayo, papilitan eh. Ayaw pong itong lain dito, sige papilit lang ako, ha? Badi ay kalain ba na tanawon? Lang, gano'n no. Badi ha, ako manggay angay musultian na, dili ikaw. Ayaw biyakit panguyab og lain din niyo, ha? Bida sa istorya. Manguyab gani kag lain, maghikog manggit ko pa. Ari paghikog, ilawom sa akong kasing-kasing. Karaan ta. Ngay para maluwas, di ka? Kaya hindi mahitabo. Love you. Ikaw na ang iyong maon hangtod sa akong kamatayon. Bailos! Los! Sam kami los, oy, berbeda. Pasensya na, pre, ha? Jesus. Sobra pa og sweldo. Mao na, tinuod ako sulti ni mo. Mao ba, pre? Oo. Ay, pare, Edi. Wa man din imong uyab, pre. Panguyab na naglain. Para iligtukar sa imong gana, pre. Doon na dahin kay kapahungawan. Ikaw, kibaw ko daghan kag uyab. Ha, sa kinsal na imong gipaangkat mo na. Ay, kung tudlo yan ang kasaas ko, uyab, kay mahal kay na ako sa Kathleen.
Usa, ay sus. Di ko siya pulihan ba? Bisag unsa pa. Di ko muluwi ba na Di ako believe nimo pre. Di ako believe. Nga ikaw, unsa man ka? Nakasiguro ka nga si Kathleen dito sa iyang himutangan karon. Ha? Dili sa mga buglayan dito. Naku, guwapa ba to si Kathleen pre? Ug sigurado gyud ko nga duna gyud dagang lalaki manguya ba to niya. Oh, bay kalos. Ay, salamat. Off duty na kita. Tanaday, uli na ta. Tanaday. Unya, day, ikaw lang sa ilahos sa atong giabangan nga bahay, day, ha? Kay makikita pa man ko sa akong uyab. Wa pa may plano nga magminyoan ng imong uyab? Nagplano na mi, day, uy. Ikaw, day, ansa man? Klaro, gid ka ha, nga nakagusto nimo tong imong uyab nga tuas inyong lugar nga imong gibilin, ha? Ang ato na bang silingan nga si Buyaks ba? Ipog kay to nimo. Lipay gani kay siya, nga kita'y nag-abang sa bahay nga tapad si ilaha. Wa na ko anak day uy. Uwe. Di na ko mulingi laing laki day uy. Aw kun mulingi man gani kog laing laki, kutob na lang sa pagpanaghigala. Dili na ko makigrelasyon paglain uy. Dili na day Pilar. Lain na day Pilar uy. May uyabon na ta siya sa laing dapit. Pero pag abot tingki, nanguyab sa siya lain. Pero ako, di ko makahimo sa pagluid ni Eddie. Mahal ko kaayo siya. Habal-habal driver. Lugar lang dihaan ng gamay na iskinita. Lugar lang dong. Salamat. Narang akong pliti. Ngi, ma'am. Akadit ha, kay manaog ko ha. Oops. Inig-abot na ko ron sa aming giabangan gabay. Matugjod ko dayon. Magsabtang makita ko, mag-imagine ko sa akong uyab nga si Eddie. Uy, kagnit-nipes akong kwarto eh. Pero di na lang sana ko pasigaon ang suka. Hapon pa man sad. Unya na lang ko pasigaon ang suka kung magabiin na para makadaginot ko sa kuryente. Ablihan ko ng bintana be. Naan, abli na. Hayag ng akong kwarto kay napabor man ang init sa adlaw din his bintana. Hala. Si Puyaks man ang nangihikilid sa ilang bahay nga atbang ining pintana sa akong kwarto. Ay, hala ba yan? Katuski ko na ng iya ha. Katako. Tako pa man ang iya sa akong uyab. Hala, uy. Kanindot ka nang hikapon. Uy, unya. Imot-mot sa akong naong. Hala, mihangan siya. Iya ko nakita nga nagtanaw niya. Ay, kauwaw ba ya? Uy, nagsukat na bang among mga mata ni Puyaks? Kauwaw. Pero, kanindot sa tanawon sa iyahaw, eh. Kanindot kit atong, eh. Pero bahala siya, uy. Saan niya? Pwede siya mangihi at bang sa bintana niya akong kwarto. Dami. Milihok man nun akong gana sa sex, uy. Muhigda ko piyog ko niya. Hapyoron ko ning ako. Mag-imagine ko sa akong uyab. Skang ahaka, eh. Murag, ganihar itong sitan ano ko si Kathleen sa kuha na. Puwerte naman naka-strong ak sa kuha. Lamihar pang bayhana, eh. Ako na siyang panguyaban, pi. Kung iya kong sugton, pakaslan ko siya. Siya ang akong pangasawon. As kang yabaga sa limo eh. Huwag yung ka magtanaw nga doon eh. Bintana deskilig sa tumbay. Huwag ko, magunahunaan apa. Naibaw ba ako nga may bintana diha, pero huwag ko magdahong nga na bintana di siya. Kita ni siya sa kuha pa, eh. Bintana siya. Ay, samuangan ni mo eh. Dong, di masal na ginoon nga makauuwaw ng imo dong ba? Di makaangay mauwaw anang imo. Ay, okay nga ng imo no, ana. Taas pa kayo, niya dako pa. Pastila. Ibo ba ka mabayhana pa? Ako niyang ingnon niyang amiga nga si Pilar nga
mamisita kong Kathleen. Oh, sige. O kung sugtong ka niya, pagminyo na lang dong. Aron, makabaton ni kong apo, makabaton ni kong pamilya. Ha? Mo na sulti sa papa ni Buyaks? Ay ulagi, ibog kuno kay nimo si Buyaks og mamisita kuno siya nimo rong gabi. Ato ba nga ha, unya sugta, buutan ba na si Buyaks? Ala, abi mo day no. Atong sang adlaw pa. Dihang namintana ko sa akong kwarto. Nya? Nakakita-kit ko niya nga nangihi day. Dako as iya, uy. Day! Mitukal ko na akong gana nga nakakita sa iya hakod. Hala no. Hala day, uy, lami arabagunitan ananda ko day. Sugda day, sugda si Buyaks karong gabi ha. Kung doon na magani kay uyab sa inyo, day, akong ipasalig nimo nga palabuan ako ang pagpangga niya nimo. Kibati ko yun nga nahigugma ko nimo, day. Sige na taon, day. Sugta na taon ko. Uy, kaluoy sa akong uyab na akong butian, uy. Love ba yato na ako siya. Pero, sugat na lang ka nga nakita dihang namintana ko sa akong kwarto. Di naman ka mawas akong huna-huna, uy. Bahala na, uy. Sige na lang, uy. Sugto na lang ta ka. Sige, uyab na ta, Buyaks. Suka pa niyong imuha, eh. Huwag mo niya mabunog sa imong uyab. Ay, kaluoy sa tao ni Eddie. Ay, love ang ay, kalaming. Ay, tao sang Eddie. Karon, buo na ko niya akong brief. Ay, sige. Ay, karuski yun. Ay, imo yun na tanan, no? Ako, day. Ay. Sige na, day. Sige na, day. Sige pa, day. Ay, sige po. Ali, i-blow ni day, be. Sure! Kana akong gihuwat. Dili, be. Gid masud na. Ay, tiningit mo, day. Dako sad kay oy. Sabi, ako naningit ko. Lami na kayo. Imo man lang gibunlot dito, oy. Karon, day. Birahe! Bombahe! Agay! Agay! Uy! Wala man nagnabitas na agay! Maninood man ka! Birahe! Bombahe! Dito ko marag na virgin na ni Buyaks. Mga dihang gihagad ko niya og kasal, mitando na lang sa ko, uy. Huwag yung taon may magdayon sa una na akong uyab. Uy! Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Rap-Rap ginaingon, daghan na kayo na maligya og pampaputi og pampagwapa. Way pampagwapa diha sa batasan, kay mupalit ko. Kay doon ako hatagan aron mo gwapa ang iyang batasan. Kuning hitabo sa akong kinabuhi nga. Dili ko mahimo mahikalimtan. Tuman na naloy. Hindi mo kung mapito ka rin diri ay. Ang tulong ko sa bayong kaon. Gabi naman ron. Ting panihapon naman ron. Sigurado ko na nakaluto na gilulog panihapon ng akong asawa. Paspasan ko pa dagan sa motor kay gutom ng kayo. Uy, hala. Wa may sud ning kaldero eh. Wa maglungag si Janet. Ug ang lamisa. Way sudan nga giandam. Paita ning bayhan na eh. Nah, tuwa na tingalit to sa among kwarto. Sige lang taon niya siya og katog eh. Wa man magunahuna nga gutom mo nang iyang bana gikan nag-overtime sa trabaho. Dayoy, naunsa man ta? Nah, naghigda raman ka diha, day. Nga nagpanti lang. Huwag ka magluto sa ito panihapon, day. Gutom na kayo, day. Nga gikan nga nag-overtime ko. Nasuko ka? Nasuko ka, Rap-Rap, ha? Wa ko masuko, pero gigutom ko. Huwag ka magluto sa ito panihapon. Gabiya sa nimo, eh. Naibawan bitaw ko nga nag-overtime ka. Kaya wa man ka mauli og hapon.
Nagtuo man ko nga ato na lang ka dito mukaon sa gawas. Mo nga nagpalit na lang sa kugluto daan sa gawas para nako. Suko di ka. Barog di ay. Suluban ng sinina. Palitin kong makaon sa gawas. Igigutom ko. Ikipalit ito. Hanggaw ka man ka, masuko man ka diha. Nagpaabot ko nimo diri sa kama, aron abot nimo mag-charger dayon ta. Sana all. Unya mo na imong isugat nako. Kasaba? Bida, nilara gini mo batasan ay. Diya ka na ay. Kapuya ni ay. Puisit. Kalagot kit ba yan? May tukar mga kong gana sa sex. Kalit lang hinuog ka paong tungod sa kong kalagot. Puisit. Tuma yun ay. Day, uni ko di ako sa ka takos nga kanon be. Nga, sobdeng sa daya nga. Kanang bugnaw kay day. Pas-pas kong kaon be. Balik ko itong ang usawa na. Nagigdar ba itong daan nga. Nagpanti lang. Ako na ba itong nasinghaganda. Sapot manggugo kay gutom na kayo. Day! Day, Janet! Busog na ko, Day! Ay, salamat kay wa ka magsulob si Nina. Dali, be. Ubuon tanin mong pante, be. Kita, oy! Naigukos kuto-kutura nga imo kung ipatiran. Amo, bayana ko, eh. Pati agin yung batasan, oy! Tukar ng gani mo. Abi kay busog naman ka. Gani ha? Gahi-gahi kasi mong tingog nako. Pawa dia. Pawa! Di ka gani mo pahawa ron. Kuhaon ko tong kutsilyo og dungkabon ta kang animal ka. Uy! Samantaon mo ay, taon, unsa ba mo? Kaniadto sa uyab pa mo, labing kay mo. Pero karon nga minyo na mo, uy. Murabi mo iring og iro, magsige naman nam tug away taon, uy. Wa man ko mangaway niya, good. Siro may nangaway na ko pa. Suko siya na ko gabi, nga akong gisinghagan. Nga wa manganda mong panihapon. So, nga gutom na kay ko, gikan nag-overtime sa trabaho. Natuo sa tingali to siya nga, ato na lang ka manihapos gawas. Ngilad yung nagbatasan, boy. Bawaan pa nga ingon ana dahil nagbatasan dahil nga nagtaras. Mas maipagwa na ako sa pangasaw, away. Rap-rap! Sukad na minyo, may gawas lagi niyang bati niyang batasan. Naagyan na usahay nga ako'y manglabas sa among mga bulingon. Ako'y manglimpyo. Kaya magsigil na siya. Kuhan ka nang yabag-yabag. Oo na. Basta kay may gawas lagi pati niyang batasan ba? Oo na. Lagi makumingon ninyo. Labing kayo mo primero. Uya pa mo. Karon kwantahan na do. Kwantahan na. Kaya mo naman na siyang asawa. Beda, no? Ikaw maanas batasan na yung asawa. Inaana na mo ginasya. Guntahan lang na, unsa mo ka. Ay, may baka, may dado eh. Yung asawa ni mo, ibutan kayo. Yung asawa, ang batasan, di makaog iro eh. Porbid. Pero kung say kayo nga mapaana, yun na siya ni mo. Porting habhab ni mo, ha? Muro sa kag-iro nga habhab sa mong asawa. Tagsa, ragin na magpaana na ako eh. Tagsa, ay kuligara. Tagsa na lagi. Usay gani, ako na lang mag-opoy-opoy, aron lang ko makaturjak niya. Ha? Maayo kay nakita na ka. Ay. Day Norma. Unsa may ato nimo day, ha? Lami sa ni Norma beda. Ay kuan. Dadu. Hidlaw ba ni? Unsa man ha? O dali kag bag. Mga pahumot mo gyapon na day. Uy, og nasa ko'y para pagwapa og pampaputi sa panit. Paliti ko ani be para si mong asawa ba? Sige, palit ko. Pilaw na, ha? Pilaw na tanan kay bayaran ko na. Malipay itong asawa na ko. Day. Wa kay baligya dia day nga pampagwapa og batasan day Norma. Kay mo palit ko. Doon ako hatagan. Pampagwapa sa batasan? Bag-usad na da. Kinsa man bayhan lang imong hatagan oy? Ang akong asawa oy, ngilagay batasan oy. Ay, doon na epektibo nga tambal, ana. Uy, doon na? Unsa man? Pangabit. Agay! Ni ako ay. Sige, dali na. Lutan na Kaya na kayo ko nakagusto ni mo rap-rap. Dali. Patambal! Unsa? Purbida, gitambalan yun kang Norman. Nauyab yun ka niya.
Kiyawang ibawa na yung asawa. Bato. Bahala siya, may bawa siya. Kung may bawa siya na ipahok mo na ako, kung makigbuwag ba siya na ako? Ayay. Basta kay gikabit ako sa Norma bay, kay gusto ko nga, doon ako ika-sex kada adlaw. Tagsara may mag-sex na ako sa akong asawa. Perminti lagi sapo to. Samo kay itong bayana. Busaad to ko ni pangitaon sa laing babae bay. Kalami. Gusto na ko dahil. Adlaw, bunta gabi, unto hapon, gabi, banag. Anak maayo, imo na tanana. Okay, kalami ani. Huwag mo asawa, kita'y magpuyo. Aron kadlaw ni kalami ani. Kalami ani. Kalami ani. Nganong lami man gyud ang ginadili. Dito kumibati og katagbawan sa sex ni Norma, akong kabit. Ya, butan bagi kay siya. Busa ko masayod og akong sawa nga may kabit ko. Andam ko makigbuwag niya, ganun sang orasa. Duna na ko ilaing babae nga kita nga andam kong ipuli niya. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Sarah, ginaingon, ang relasyon mura na og ngipon, paguba gid na ba sa dunay kabitis. Mao ni ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Kasi iyo ba ni mong nang lababo bong? Alas 3 pa ganis kadlawon. May nang sayo pa aron sayo sad kumahuman. Kaswerte ni Sarah ang ikaw'y nabana do. Swerte sad si mama pa nga ikaw ang iyang nabana. Naliwat ko niyo ba nga ikaw say manglaba sa among mga bisti sa gagmay pa mi. Natural kasi mama man nimo ang dunay trabaho. Ako wa man. Pero ikaw may trabaho man ka. Og si Sarah, ganun dili man na lang siya magkuha og labandira in taon Ang among isildo sa labandira pa, amo na lang ipalit og lami ang lutuonon nga sudan. Kita pang tanan ang maka-benefits, di ba? Mausad. Sakto ka, bubong. Good morning, love. Morning, love. Bangon na. Luto ng sudan alang sa pamahaw. Labad akong ulo. Uy, labad? Music leave lang ko today. Oo ba? Bangon sa lab, aron mamahaw ka. Unya, tumarong tambal. Aron makapahuay ka. Okay, love. Kung ma-okay na ko, manglapa lang ko. Ay, human na. Sana all. Nanglapa na sa kalaw? Oo, okay. Sayo man kung nakamata. Sayo kang nakamata o ni sayo jud kag mata aron manglapa? Ni sayo kog mata, love, kay manglaba. Love, lalaki ka. Angay nga ako mo manglapa. Sagdi lang, good love. Ganahan man ko nga muserbisyo sa atong pamilya, good. Bubong, nasa man na imong kamot? Sa sabon ni, Linlin. Sa sabon na Nanglaba ka? Nanglaba ko. Ikay manglaba? Oo. Si Sarah di ay? Natuog pa man. Hala no, katapulan ba ang asawa ha? Di ko yo. Ganahan lang ko nga ako'y manglaba. Sana all. Sana all. Sana all nga mga bana manglaba. Si Andrew Dailin, di day manglaba. Sinabi mo pa. Uy. Pagkatapulan ba na ha? May pag silang daw si Sarah ang nagbinyo. Usa? Nanong katawa man kabong? Kami ang surti ni Sarah. Kami ang tinadhana sa Tagalog pa. Pinagtagpo lang mong duha, pero di tinadhana. Oy, sayop ka. Sayop. Dako kang sayop, Linlin. One of these days, makaingon ra ka. Nasakto ko sa kung gisulti ni mo, Pobong. I swear. Ma'am Sarah. Oh. Louie, naunsa nang naong ni mo? Ikaw ra sa akong asawa, ma'am. Nga naman? Kuan, ma'am. Nababay siguro ka no? Mo absent sa kog duha o tulo ka adlaw, ma'am Sarah, ha? Pastilan, nga naman sabi ka magbisyo, magyud ka. Hindot mo good, ma'am. Naunsa na na. Joke ra, ma'am. Next time, mo absent ka, Louie. Mora na'y rason nga mauwaw kang makitas imong mga coworkers ng imong kinawrasan. Better nga mangita na lang kaglaing trabaho, Kadili ko gusto sa akong mga staff nga magbisyo. Kasabot ka, ha, Louie? Louie, nakabati ka sa akong gisulti? Dili na magbisyo, ha? Dili na mamabay kay makaguba na sa may relasyon sa magdiayon. Sige, ma'am Sarah. Manglaki na lang ko. Agay! Sana magaluwi, uy! Joke na, mamay. Ay,
Pagkadaghan ko yung binuang din sa FB, oh. Oh, nga naman, love. Nay, tanawa, love. Matod sa post, ay. Kung manambok ang bana, kana nagpasabot nga daghang babae nga nag-atiman. Hala, no? Love, nitambok ra ba ka? Usa? Oh, Nitambok ka? nitambok kay maayo man imong pagkapiman, love. Ay, love, dili ka nga nagbisyo ka? Uy. Layo ra kay kang bubong, Ancho. Anong kadalalis na tulin? Naamag yun nga ang bubong. Relasyon mo? Hapit na. Bata. Mao nga ayaw pagsigig pa badlong. Lihok sa din hisbay. Uy, dili kay ako rin imong pasagdan nga mao imong limpyo tibok. Nagko! Bitaw ko katabang! Di ba ka masugot? Dili gyud. Kay imo niyang huungon. Porbida pataka na tasulti. Ibaw ko Anjo oy. Nasa uya pa ta, daghan na kag babay nga gipang turjak. Ulitaw pa ko ato higayon na lin. Ha? Litaw pa ko. Karon nga minyo na tawa na ako magbinuang babae bisag kinsa na lang akong kuano niya. Ikaw ralin lin. He? Ay kung patuhuan na Anjo oy. Hello? Oo nga. Yes, kinsa ni please? Ando eh. Marilyn. Unsay ato? Relasyon mo sa asawa, ha? What? Ay, pagwat-wat niya! Oh! Sultiin ko! Sir, murag nakainom man ka. May mabag di ka mag-istorya din sa phone. Kay daghan pa kong gitrabaho. Bye. Anong nangutanam sa ingunado? Ito eh. Lin. Nanawag imong bana ba? Ako'y nakatubag. Oh, unsa mayang tuyo na ko, bong? Nangutana siya na ako kung may relasyon ba ko nung duha. Ngano, Delin? Kung mag-away mong duha sa imong bana, inyo day kong iyamong? Minyo biya sa gulin? Ay, sorry, bubong ha. Unsaon man good. Sa iyang katapulan, ikaw man ang himuon akong sampol nga buutan nga pagkabana. Pasagdan na magud ko niya nga malimpios ti buok bay gahapon. Ay, next time din ba kung mag-away mo, ayaw ko niyong apila. Ayaw i-apil ang ako ngan. Aron di magduda to imong bana na ako. Guard, may nangita na ako? Kinsa man? Ako. Oh. Kinsa ka, sir? O kung sa'yo mong tuyo na Palihog kong sulti si mong banang isbubong. Palayan niya ako asawa kay kung dili. Si Linlin akong gipasabot. Kung di niya palayan, pagkamatay ng doha. Onsa? 11 p.m. uli na kugikan sa mong company party, love. Okay, love. I trust you. Oh, love? Kalahain ko doon na imong sinultihan. Nga naman ka? Ayulag ko pa ang akong utok, love. Please lang, ha? Love, kaya nga naman di, ha? Wa, love. Sige na. Malate ka o niya sa inyong party. Uli na unta ko na unsam sa ning uwan ng kusog manoon. Sige! Uy! So nang bayana? Yun na, si Linlin mo na, nagpasiwan mo na siya. Nagbubog ba niya bayana? Hoy, Linlin! Lin! Hoy! Ay niya, oy! Kaya maigong kagkilat, oy! Uy! Dali, dali! Naon sa mga, oy! Uy! Buhi ko, bubong! I want to die! Buhi ko! Muli ko sa amo! Gusto na kong mamatay! Samantaon ka, oy! Unsa may mong problema, ha? Ikaw! Ikaw nga kong problema, bong! Buwang ako ni mo! Imagine! Pila na ka night nga nag-wet dream ko! Nag-sex tang doha! Gutom na lang ko ini sa wet dream! Bong! Please! Nagkakuskon mo! Imo kong kitain ko ito hanggang kita ng tuha pes. At taon sa may imong gustong buhatan ako. At sa man, abuan na kasi imong akbangan ha. Sa maini. Usik, Linin! Uwan ako'y kisulog. Matali mong akong hubok nga lawas, Bong. Man, dili ba ka? Insulto ni magibuhat na ko, Bong. Maning insulto! Shit! Karoon pa ko mahigog maglalaking pite! Bayot! Bayot! Kubayot, ha? Bayot ka! Lagi ko bayot, Linin. Dili ko bayot.
ni mo. Rubik! Mawa, ingon ini na imong gusto, ha? Dili na, ha? Kung sa mga bayot ni, bayot ni, ha? Bayot mo ni! Uy! Unsay imong ikasulti, ana ha, Bobong? Unsa? Sorry. Kasi may nagkuha ini mga pictures. Ang igsuon sa bana ni Ellen nga si Andrew. Room boy sa maong hotel nga inyong gisudlan. Ebidensya na sa inyong pagtraidora sa inyong mga pares. Shit! Pinakugbuutan ka, Bobong. Usa ka man na ikakarnero nga nagsulob sa sapot sa usa ka lobo. Dili ka na mahimo. Love, na mahimo lang. Love? Love? Never kang nisangpit ako, ana. Od pamation, Bobong. Od! Listen, Sarah. May explain. Kinahanglan. Nung explanation pulos bakak, Bobong. Tara. Anugon kay ang atong kaminyo o nagba lang sa usa ka babae. Noong pinagisulti. Relasyon sa masangipon nga duna kini kapit sa guba yun eh. Sarah, please, paluoy ka. Pasalo ako. Sayo ako, Sarah. Pitlag kawag na nga akong kaluoy, ang akong gugmas sa akong bana nga si Bobong. Usara siya nakasa ugwa kung nagithatagi og chance. Ba lang ni sa usa ka kabitis kun kabit. Uy! Ug mao to mga listeners atong palamay drama kung Palison Part 27 ug usbon ako pagpasalamat. Salamat sa inyo katong nag-comment na na-appeal mo sa atong pag-vlog karon. Isa jud mo na-appeal sa atong pag-vlog. Una ko mga listeners, daghan kay salamat sa inyo sa iyong kanunayon nga pagpaminaw sa akong mga drama. Hinaot mga lingaw mo pirmi sa akong mga drama no. Ug pahibalo lang po nako pag-usab mga listeners no. Mubo lang ads mga listeners, pwede ba nga dili lang niyo skip mga listeners, may na lang po nga makatigom-tigom tagamay no. Makabawi ita sa atong gagawan. Ug katong wala pa naka-subscribe sa ato sa atong channel, pwede na niyo mag-subscribe lang mga listeners no. Parang madugang-dugangan po atong mga subscribers. Kung katong wala pa ka-comment diha, comment lang mo, ayaw lang mo kaulaw. Parang appeal ka mo sa atong pag-vlog. Akong pasalamatan, pag-usap katong nag-comment sa ato i-shout out. Si Mary Grace Pamugas, shout out mo diha ma'am. Si Ma'am Balbina Tapales, shout out mo diha ma'am. Amping-amping sa trabaho, sa laing nasod o shout out po sa imong pamilya na karon sa Butuan City. Si Ma'am Crisling Tapaw, shout out mo diha ma'am. Ug labi na sa imong pamilya pod na karon sa Cagayan de Oro City. Shout out mo Christopher Valdez, si Paul G Manito, shout out mo diha. Si Judith Sakia, shout out. Si Alma Byron, shout out. Si Rachel Quintes, shout out. Si Topher Valdez, shout out diha. O si Oscar Abedog, shout out mo diha Oscar Abedog. Si Danny Lopez, shout out. Si Buet Lidra, shout out. Vilma Amor, shout out. Si Melencio Chico, shout out ni mo diha. Arlene Berlen, shout out. Annalise Steve, shout out diha. Si Nilda Yekik, shout out po diha. Si Diane Valer, shout out diha. Si Jojo Buna, shout out. Si Isabel Serna, shout out. Judy Primo, shout out. Si Arnold Bornal, shout out diha. Si Sugar Santos, shout out. Si Lina Buna, shout out. Si Marlon Reyes, shout out diha. Si Romy Boy, shout out mo na Romy Boy. O katong imong uyab no. Shout out niya. Si Richard Isco, shout out. Helen Basel, shout out. Nina Castro, Bobby Carrell, shout out. Si Alfie Lucina, shout out niya. Si Verna Siroy, shout out. Karen Baroy, shout out. Si Lucy Silma, shout out. Si Music Lever Mix, shout out. Armanda Torres, shout out. Susit Palmeros, Jude Plestico, shout out. Edgar Palma, Jimmy Sinal, si Cathy Bando. Magmaot ang mga listeners no, tanan ka comment sa tuwa katong bisitaot. Ug atang-atang mga listeners atong part 98 pag ginahinay na punta og edit para maka-upload na punta mga listeners no. Ug usbo na kong listeners, daghan jud kasalamat sa inyong kanunay nga pagminaw o pagsunod sa atong mga drama. Daghan jud kasalamat.